majong adlaw ni jung tanan. So karong adlaw guys, dakos moto kay nangahoy ko kay wa na mi kahoy. Kay magpabugha man ta may pasuhol ja kay wa man dihag mubugha, nangahoy na ramang kog ginagmay pasingot pod kay dugay-dugay na pod ko guys wa nakapangahoy. Dugay na pod ko wa nakasuway pangahoy. So mao ni nag-inusara ko dari. Mahadlok man ta ko kay hadlok lagi dari kay ako rang usan ja labeng na nay has unja. Mao pati ang nakahoy guys to ah. Nag-dresser ako kay gikapoy ko mag-ilis. Bahala na. Napay samok pag sounds food. Copyright tadanig maridyo. Agay sakit lagi ang dani. Naalabang na magudari guys manang kuan. Hadlok ug karong isa dari. Dara ko nagpadaplin-daplin sa kalsada. Ora pa kog naog subo. Mag alas 11 na guys. Jadi ako dari, jawa pa ko'y pumahaw. Hindi tsura ko dari. Ngikod sa ko. Kaingan mo di na ko mangahoy paghihapon ko. Mao ni amang gikadakan sa una si kog pangahoy sa una bitaw guys og kasabaan ko. Mangleod ko. Inaguli na nakoy dang kahoy, mangahoy man ko. Agahang kahiubos og kapangat. Inigauli na anay dang kahoy. Diya guys, kahoy. Patay na ni siya. Sama sa pagpatay ni Janahu. Sarot bitaw. Patay lingaw guys. Mao nang nakalaag naman ko gahapog. Pinakalit na tos inahagan sa Lasinda, kaming mayor. Mao nang di sa taglaag ron, mga huwisa ko. Kay maluoy kong nanay. Musaka dari nga, di magsilbi. Nanay dari kay kuan, bakilid. Diya hadlok naihas lagi magpatabon na ning sagbot nga kasagbutan ra ba. Gipangbugas ko guys na. So karon mag-inusara sa ta. Mariti sa ta. Nagkuan ko kanang huwat ko. Nang nanaw kog napabay mga kahoy kay mahadlok ko lugsong datos ibabaw gajud. Kay naay kuan nalagi has hadlok ko kamprag kanang baki ba guys nga. Kasi regalong tiris ang birthday. Sus, Ginoo di dyan na ganahan. Tanawa raman kog ud. Adyaw raman ng kamprag. Okay, gubot dig panahon. Dako dari na kadong singat tagali ko. Ginoo. Pait ning way kahoy. Wa na may tagabugha na mo. Kay wa naman to. Ana mas Manilas. Aruroy. Inja ning ingan ko dari sa amang silingan, kapoy kuno siya. Suhulan anta ba? Ako naramay mga hoy, madyo nang kagawas ni atong singet nga. Mga singet nga kapungot bitaw. Nga hoy bitaw ta guys, abi palaman di na mo suot og labengan. Nga hoy ta panagsa. Kay kapoy pud magpudjog bay, happy ta pag balik. Happy tapos ko magtrabaho guys. Mao nang himuslan sa nahag mga adlaw nga pre ko daris Alicia. Kay sunod adlaw street na ko trabaho. Para matupad ang ahong pangandoy. So guys, mangahoy sa ako guys, tiwas ako pangahoy kay napay sounds. Unsa na po ko mabalik og vlog uba na sounds kay lisod ning makapiright ning atong hinaguan. Bye guys, mangahoy sa akong tiwas. Dara guys, padong nako uli, nakaisa kasako na kog kahoy. Grabe pag singot na ho. So mana na siya guys, uli na ko kay mag 11 na. Di po ko makapasulawig vlog kay na sounds. Dara pod guys. Hello guys. Mag-eskwela na pod si Aw yan. Hay sa kanila day. Oh, hi. Nung taliag buhok di raman itanan. Kay basa pa mo. Tahu ni Brian kaya Tahu. Kasi magata ni mo. Ni mo sakdan. Kinsa? okay. Aw ako di ay. So kani ayos na. Lagi tayo sa Pinuutan dito sa eskwelahan.
yung tatay ga. Sinabi man. Gabi tayo sa. Oh. Ano, mo I love you. Guwapa si ka tayo sa. Gwapa day. Hmm? Gwapa day ko. Tama ko ng liwat. Nemo? Mana, gwapa na. Hello guys! So guys, gikan day ko naghatod ni Aliana. Naghatod, nagkuha na. Kaya alas 11 man ilahang gawas. Hindi, mapapipaghuman na mga kuan, paniud to. Kusog uwan dari guys, mapapipagtuwak. Naman ko na low pressure. Igora jud ko nakapangahoy ganina. Pagkataod-taod ning uwan. Ano katingas ang naong kay mura na nignog irong subo. Di na matabag make up ni mura na nignog irong subo. Kada mang kan guys nga karong 15. Ato na kog baklayon. It's time to work for the future. Murag adto ra mis liksi dadto musti ug mauli na liksi. Pilibog kog asa basa pa eskwelahan nagtubas baklayon ug dari bas Alicia. Kayo ug dari sa Alicia wa man ko adto ko sa baklayon trabaho. Manang adto na mas baklayon pa eskwelahan kay naa ako makaatiman. Una-unaon sa makadaghan. Naundang guys kay na ay taw nganing kuan nangta na kasi bahay ni Florami. Kay na ko ni package nga ning abot. So atong tan-awon guys ug unsa na kadaka. Charot sa kadaka. Bitaw guys na bitaw to pagikuha. Ag laki man yung asabay ni Florami kay kung kinsaon na. Na ay package nga ning abot. So, itong wat-waton, guys. Asa ka nagikan? Nagtag sa tadani. Sa mga problema. Nga, niabot sa itong kinabuhi. Mana siguro ron, guys. Padulit sa niyang naong. Bahala sa mo, madulitan sa niyang naong. So, this is it. Agi ka na ya. New York? Florida, kita ni Christina Rogers. Package te, purame. Ang giro ko. Oh! Ano naman? Oh! Package. Ato to titas. Bag-atara ba?
Di ana po'y mangga. Ka. Lami din yung di ato. Mangga na pudlong. Nangawa lagi bunga na to dapit pikas. Nay dagang mapalit dani. Tagpila pang kilo te. Og imo pang anakon. Anakon. Anakon man. Miag ilang mga pitsay So, tinidad, ito lagi mong anakon, bayot. Kamatis nila, guys. Tanaw ta. Oo. Habog to, what did they pass right dyan? Di parang along putot. 30 kilo. Gisungkit ra ni mo te. Toa. Buongon na. Mi adoy. Buongon lagi gata pa. Kamis lang ano, lumayan man. Dagko ang guda. Duha ka buok. Piki na. Long, kumusta? Di lalim day di ay. Ngano, kaon galig mangga, kamao din mo saka. Gara-gara lagi. Ala ka lagpas naman nagsaka kilo. Mao nay pangutanag di na ta matubag long. Dugdis ka ning agi kanina. Ikid. Lumias ilang sili guys lumias jag na ingani. Pagkata ba? Wa kay sabod ingani te. Ang bilong. Dad anak, mana dragon fruit no? Oh, dragon fruit. Miracle fruit. Kani. Makaon na, de. Tambal mo kuno na. Huy. Pagkatok-katok diha.